Hermeneutics. Atong istoryahan ang mga problema. Una, sa exegesis o eisegesis. Ang Biblia pulong sa Dios ngadto sa katawhan. Kini pulong sa kinabuhi alang sa tanan. Busa ang unod niini madunggan sa giwali. Nga sulod sa taas nga matuig gitun-an sa pari o kini usab gibasa o gipaambit sa lain. O kini usab gipaambit sa mga laykong Katoliko nga nakahuman sa Bible Seminar. Kay alang sa tanan ang Biblia anaas makamot sa kaparian og mga scholars nga namalandong og nagtuo niini og niadtong mga yanong magtutuo nga mibasa og namalandong usab sa unod niini. Ano ni duha ka paagi og proseso sa pagsabot sa Biblia? Ang exegesis og eisegesis. Ang exegesis sa usa ka bahin proseso din gikutlo sa magbabasa ang kahulugan gikan sa teksto mismo nga gibasa. Busa ang Bible scholar moingon mao kini ang gipasabot sa teksto. Ang eisegesis sa laing bahin proseso din gipahimutang sa magbabasa ang iyang hubad ngadto sa teksto nga iyang gibasa. Busa kasagaran diha sa pagpaambit mingon ang usa mao kini ang akong pagsabot sa teksto. Usa ka konkreto nga ehemplo kaniadto adunay kalibog mahitungod sa gipasabot sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 sa dihang miingon ang Ginoo, busa sultihan ko ikaw si Pedro, og ibabaw nining bato, tukuron ko ang akong iglesia. Ang teksto mismo nagpadayag sa pagkatinudlong pangulo ni Pedro sa simbahan sa Ginoo. Exegesis. Apan kadtong wala mudawat sa pagkapangulo ni Pedro og sa iyang mga sumusunod nga mao ang mga Santo Papa, mipadayag silang kaugalingong hubad. Eisegesis. Matud pa nila sa dihang miingon ang Ginoo, ikaw si Pedro. Nagpunting pa ang iyang kamot ngadto sa tinun-an, apan siyang pagpadayon ibabaw nining bato, nagtudlo na siya sa iyang kaugalingon. Ang sukdanan sa paghubad sa teksto dili diha sa pagpangita kinsay husto o sayop, kay amatag muhubad nagtuo nga siya husto. Apan diha sa pagpangutana kung ang hubad gikan bagay sa teksto, exegesis, o hinimo lamang og dili maoy gipasabot sa teksto, eisegesis. Ang pagpangonsulta sa mga nakahibalo og batid, mga kaparian o mga Bible scholars ang makatabang. Usab gikinahanglan nga mobasa og magitugutan nga mga komentaryo. Lahi nga problema, ang problema sa pagsabot o pagpasabot. Gikinahanglan nga masabtan una sa tanan ang kalugan gikan sa teksto mismo. Kini ang gitawag og responsabling pagsabot. Apan dili lamang dinhi kutob ang pulong sa Dios alang sa tanan. Bisan ang gibasa ipaambit sa paagi nga masabtan sa naminaw. Busa ikaduhang gikinahanglan mao ang tukmang pagpasabot. Apan unsaon pagkabot ang kayusahan ni ining duha. Karon adunay mga prinsipyo o giya nga gihan-ay o giusa aron sa pagpahigayon ni ining responsableng pagsabot, responsible interpretation og tukmang pagpasabot, relevant transmission. Kining maong pagtuon gitawag og hermeneutics. Ang pulong hermeneutics makakugang sigurong paminawon, daw lisud na nga palandungon, apan kung mapasabot kini sa yanong paagi, mahimo ng kabahin sa matag adlaw datong kasinatian sa balaang kasulatan. Unsa man ang kahulugan sa pulong nga hermeneutics? Isip pulong, una, ana kanang gamot sinugdan sa pulong. Sa Griegong sugilanon sa mga Dios o Diyosa, adunay minsahero ang mga Dios o Diyosa nga gihanlag Hermes. Matud pa, siya ang tigdala og tigpasabot ngadto sa mga mortal, mga katawhan sa kabubuton ug hukom sa mga Dios ug Diyosa. Busa pinaagi kang Hermes nakabaton og tulay og panaglambigitay o komunikasyon ang mga tao ug mga Dios. Sa pangalang Hermes nagagikan sa pinulungang Griego hermeneutics o gikan sa pulong hermeneusin nga sa in English pa to interpret, paghubad o pagpasabot. Ang ikaduha, unsa man ang kahulugan sa pulong? Ang hermeneutics mao ang hinanay nga paagi o sinsya sa pagtuon sa kahulugan sa mga nahisulat sa balaang kasulatan.
ang hermeneutics sinsya sa biblikanhong kalugan. Ang hermeneutics lahi sa hermeneutic, kay ang nanglahi mao man ang gimbuhaton sa pagpasabot bisan unsang butang nga naglangkob sa pagpamulong, paghubad, translation o komentary. Isip sinsya, una, naa kanang disiplina nga naglangkob nini. Adunay mga sangang disiplina nga naglangkob nining maong sinsya. Una, pneumatics. Dinhi gitun-an ang naglalaing kalugan og pagsabot, senses, nga makita diha sa balaang kasulatan. Ikaduha, heuretics, pagpasabot unsaon pagdiskubre sa kalugan sa nasulat sa Biblia. Og ang ikatulo, proporistics, naghatag og giya sa pagpasabot sa kalugan sa nasulat sa Biblia. Unsa may katuyuan sa hermeneutics? Pinaagi sa hermeneutics, mapahigayon ang komunikasyon. Ang mensahe sa Dios gikan sa balaang kasulatan mapasabot ngadto sa katawhan diha silang kasinatian. Pinagi sa hermeneutics, mahitabo ang tulay sa panagsabot tali sa Dios o sa tao. Sa disgutan na ang katuyuan sa hermeneutics, mao nga ang pulong sa Dios ikapasabot ngadto sa katawhan. Responsable kining sabton diha sa iyang kabandianon og tukma kini ikapasabot diha sa tawhanong kasinatian. Busa kung huna-hunaon pag-ayo ang kadatibok ang proseso sa hermeneutics, naglangkob sa pulong nga mao'y ipasabot og sa mamumulong nga mao'y mopasabot. Karon atong tukion ang kinaiya nining mga pulong nga ipasabot og atong tan-awon ang gikinahanglan nga kasinatian sa mamumulong nga mopasabot. Una, ang pulong. Dinhi atong hisgutan ang duha ka makatabang nga mga prinsipyo. Ang unang prinsipyo ang mahitungod sa paggamit sa pulong. Ang pulong gamiton aron maghatod og kasayuran, language of information. Dinhi gigamit ang pulong aron direktang mularawan sa kabutang sumala sa nakita. Gitan-aw dinhi ang realidad nga anaa sa gawa sa tao nga naglarawan. Kini ang atong makita sa mga newspapers. Ang tumong mao nga kita mahibalo sa netabo o human kita mahibalo pulaan na kitang maminaw kung balik-balikon. Dunay jutay ni ini diha si Biblia. Sa basahon ni Tubit, gisaysay nga midagan kuyog kaniya o kang Rafael nga anghel ang iro. Tubit, Kapitulo 11, versikulo 4. Usa kini kapagsaysay og paglarawan. Wala dakong kausaban kung wala ang iro. Ang pulong mamahimo usab nga gamiton sa paglarawan sa usa ka butang. Dili sa direktang paagi kundi pinaagig kalabutan o kalambigitan niini sa ubang mga butang. Language of association. Dinhi gitan-aw ang realidad sumala sa kahiladman sa tao nga naglarawan. Kini atong makita diha sa mga love letters, tungod kay ang tumong mao ang pag-angkon og relasyon. Nindot kaayo kining balik-balikon o sa matag balik ganahan ka nga maminaw. Ingon ini ang nasulat sa Biblia. Si David mitawag sa Ginoo nga akong bato, akong kuta, akong taming. Sama sa nahigugma nga mitawag sa hinigugma nga bituon. Adunay pipila nga atong dawaton diha sa Biblia isip paglarawan o informasyon. Apan ang kinabag-uhan o kinatibukan angay gani nga atong tan-awon isip pagpahigayon og usa ka relasyon. Nan angayan nga balik-balikon. Kay kini ang kinaiya sa Biblia, kasinatian sa relasyon sa Dios og sa iyang katawhan. Dili yanong kasaysayan, kunili kasaysayan sa kaluwasan, pinagig sugilanon, awit og balak, sanglitanan, sambingay og panultihon og uban pang pamaagi sa pagsulat. Ang ikaduha, ang naglalaing paagi sa pagsabot sa pulong sa Biblia. Adunay naglalaing paagi sa pagsabot sa pulong o mga pulong sa Biblia. Different senses in the Bible. Sumala sa tumong sa magsusulat nga angay tagaan og pagtagad. Una ang pagsabot sumala sa titik or literal sense. Dinhi sabton ang nasulat sa Biblia sumala sa pagkasulat og sa tumong sa pagkasulat. Kabayan usab sa tagaan og pagtagad ang kahimtang sa gisulatan og sa nagsulat mismo.
Sa dihang ang usa ka magsusulat miingon nga si Jesu-Kristo nagpakatao o nagpakamatay alang kanato, kana ang kamaturan ngayang gipasabot o wala nay lain. Ikaduha, pagsabot nga masanglitanon or typical sense. Nining pamaagiha, masabtan ang nasulat pinagig pagtandi sa usa ka butang kasinatian o tao bakaha ngadto sa lain pang butang. Kasinatian o tao aron ipakita ang panagsama, kalahian o kahingpitan. Pananglitan, ang daang tugon nagtawag sa nasod sa Israel nga piniling katawhan sa Dios. Sad kita kung giunsa sila pagpili sa Dios o pagluwas kanila gikan sa kaulipnan sa Ehipto. Sa bag-ong tugon kita gitawag og bag-ong Israel. Katawhan nga gipili o giluwas sa Ginoo gikan sa kasal-anan diha og pinaagi ni Kristo. Ang daang tugon naghisgot kang Adan sa paraiso nga nagmasinupakon sa Dios. Ang bag-ong tugon naghisgot kang Kristo isip bag-ong Adan sa nabag-ong kalibutan uban siyang pagkamasinugtanon. Ang daang tugon naghulagway kang Melkisedek nga pari nga mihalad sa paan ug bino. Ang bag-ong tugon naghisgot kang Kristo nga labawng pari sa laray ni Melkisedek, mihalad sa paan og bino aron mahimong lawas og dugo. Ang ikatulo, kinatibuk ang pagsabot, fuller sense. Dinhi sabton ang pulong o mga pulong sa Biblia subay sa kinatibuk ang kasinatian sa Biblia. Ang konkretong sanglitanan mao ang mga pulong diha sa Ecclesiastes nga gibalik-balik, kawang ang tanan. Ecclesiastes Kapitulo 1, versikulo 3 at 4, versikulo 17 hangtod 18. Dili baghimo sa Ginoo ang tanan nga maayo, apan nganong ang tanang kawang lamang. Dili gid masabtan kung kini lamang mga pulong diha sa Ecclesiastes atong tan-awon. Apan kung atong tan-awon ang kinatibuk ang basahon, masabtan na nato kini. Gilentaw sa magsusulat ang kahulugan sa tawhanong buhat o kinabuhi. Ang kinatibuk ang mensahe nga bot niyang ipadayag mao nga ang tanan walay kahulugan nga halayo sa Dios. Ang ikaduha, ang mamumulong. Dili paigo nga nasad kita sa paagi sa pagkasulat o tumong sa pagkasulat o sa gipasabot sa gisulat. Ang tanan mahitungod sa pulo nga mabasa. Tagan usab nato og pagtagad ang tao mismo sa karon adunay gimbuhaton sa pagpasabot sa nakasulat. Ang mosunod mao ang tulo ka mga prinsipyo nga makatabang sa tigpasabot alang sa haum o makahuluganon nga pagpasabot sa mensahe sa balang kasulatan ngadto sa uban. Una, ang prinsipyo sa panagsama or principle of identification. Atong hisgutan ang kahulugan. Makahuluganon ang awit turn between two lovers. Ni adtong naglisod sa usa ka kahimtang dinasinati niya ang pag-angkon og duha ka hinigugma og dili makahukom kinsa kanilang duha ang iyang gayong unungan. Ang kanta nga Somewhere Out There makaluganon usab kayo alang ni adtong naghandom og usa nga tuwa sa layo. Dili tanan ganahan sa maong awit, kadto lamang makakita sa ilang kaugalingon sa maong mga awit. Sa samang kahimtang, dili tanan ang nahisulat sa Biblia, bisan pa man sa pagkalilamdagan ini, adunay susamang gibugaton sa matag mangbabasa. Kadtong naghambin og kahingawa, makakita og dakong kahulugan sa mga pulong sa Biblia nga nagkadayon. Umari kamong gikapuyan, kay papahulayon ko kamo. Kadto makasing-kasing nga mapasalamaton, nakakitag pagpadayag diya sa mga salmo sa pagdaig. Kini ang gitawag nga prinsipyo sa panagsama or principle of identification. Ang pinakaanindot og makahuluganon kaayong hubad og pagpasabot sa teksto mo kadtong diin og kanusa ang maghuhubad nakakita mismo sa teksto diya mismo sa iyang kaugalingon og kasinatian. Ikaduha, ang gimbuhaton. Tan-awon sa tigpasabot ang kinatibuk-an nga kahimtang sa teksto. Ang kasaysayan nga nagpaluyo, panglantaw, pagkahanay o pamaagi sa pagkasulat
ug ang epekto sa teksto ngadto sa katawhan sa panahon sa pagkasulat niini. Human niini tan-awon usab niya ang iyang kaugalingong kahimtang og sa katilingban nga iyang gisangyawan. Unsay kalugan niini alang kaniya og sa katilingban? Sa unsang paagi kini maggamit nga diha sa inadlaw-adlaw pagkinabuhi. Nindot nga pananglitan mao ang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto mahitungod sa Eucharistia o kahiusa. Kinitukma kayo diha sa atong kahimtang sa panagkatibulaag. Ikaduha atong hisgutan ang prinsipyo sa pagkakaplag. Aha nga kasinatian or principle of discovery, the aha experience. Una, ang kahulugan. Dunay higayon sa mga examination nga daw blanko ang imong hunahuna. Og sa daklit lamang mosantop sa imong hunahuna ang tubag. Susamang kasinatian ang mahinagbo nato usahay o kaha kasagaran diha sa pagbasa sa kasulatan. Taliwala sa kangitngit, mabot ang kahayag ug lamdag dala sa pulong sa Dios. Ikaduha, gimbuhaton. Antig pasabot nga nakasinati og lamdag magdala unta sa naminaw ngadto sa maong kasinatian sa pagdiskubre sa mensahe sa Dios diha sa iyang kahimtang. Makiingon unta ang naminaw, aha, mao di ay kini. Inay miingon, unsa kini? Apan una kini ipahitabo sa tigpasabot ngadto sa uban, iya kining nasinati sa iyang kaugalingon diha sa makoting pagtuon og paggamit sa pamaaging exegesis. Dugang o gikinahanglan kaayo mao ang maampuong pamalandong sa nabasa og natun-an. Ang ikatulo, ang prinsipyo sa pagsinati sa Diyos ng misteryo. Principle of the encounter with God's mystery. Unahon nato paghisgot ang kahulugan. Sa salidang disgrasyada, ang bida nga babay nakasinati og pagkawalay bili. Dili lamang siya kabus kundi gipanamastamasan pagyud. Apan adunay adunahan og talahurong tao nga mitanyag kaniya sa gugma og kaminyoon. Sa kalibog sa hitabo nangutana ang babae ngadto sa lalaki, "Anong manubag ka alang kanako?" Wala kay responsibilidad sa nahitabo. Ang lalaki mitubag, "Dunay mga butang nga kasing-kasing lamang ang makasabot. Dunay mga butang nga kasing-kasing lamang ang makapasabot. Busa palihog, ayaw akong pangutan-a kung ngano." Ang mga misteryosong pagbati masabtan lamang, dili niadtong nakahibalo lamang unsay gugma, kung dili niadto gayud nga nakasinati unsay gugma. Susama usab niini ang mahitabo diha sa daghan o makalibog nga mga sugilanon sa balaang kasulatan. Diha lamang nga masinati sa usa ang pagpakighinagbo sa Ginoo nga magsugod siya pagsabot sa lawom nga paagi unsay bot ipadayag sa Ginoo da sa iyang mga pulong. Kining maong kasinatian dili lamang makuha kundi daghan aron modala sa tao ngadto sa kaamguhan sabot ipadayag sa Dios kaniya og sa katilingban. Usa ka maayong pananglitan mao ang kasinatian sa mga tinun-an sa dalan padulong sa Emmaus. Ana sila sa kalibog sa mga nanghitabo. Miuban kanila ang Ginoo o mipasabot kanila sa kasulatan. Sa maong kasinatian uban sa Ginoo, naghinay-hinay og kaabli ang ilang kaugalingon sa mensahe sa Ginoo og nahimong mas lawom pa kini sa dihang nagpikas-pikas sila sa paan uban kaniya. Ikaduha, ang gimbuhaton. Una, ang usa makapasabot ngadto sa ban sa misteryong pulong sa Ginoo, iya usa kining sination o sa laing pagkasulti, ablihan niya ang iyang kaugalingon sa pagsinati nining pagpakighinagbo sa Ginoo. Bukhon niya ang iyang mga mata sa pagtuo ngadto sa mga buhat sa Dios sa palibot, kay kini kabahin sa pagpadayag sa Dios sa iyang kaugalingon o makaayuda diha sa pagpasabot sa balaang kasulatan. Dunay higayon nga maabot sa sangkuanan ang panabot. Dini gitawag ang lugway sa pagtuo aron makasinati ang usa sa misteryo sa Ginoo. Ang misteryo dili kinahanglan og dili gani sabton og tun-an. Kinahanglan lamang kini nga sination og pamalandungan. Kining pagpaambit mahitungod sa hermeneutics atong tapuson sa usa ka istorya.
Human sa taas nga pagpasabot sa tao may tungod sa usa ka teksto sa Biblia, mingon ang iyang gikaistorya. Dili ko motuo sa Biblia. Nganuman, pangutana sa tigpasabot. Tungod kay wala ko makaila o makakita sa nagsulat nini, tubag sa gipasabot. Apan motuo ka ba nga 1 plus 1 equals 2? Oo. Bisan wala ka makakita sa nag-imbento niini, bisan na tungod kay makita ko man nga ang usa kung dugagan og usa mahimong duha. Adunay pamatuod. Apan ang imong gipamulong wala nako makiti diha sa imong kinabuhi. Walay pamatuod. Busa unsaon kuman sa pagtuo sa kamatuoran sa maong mga pulong. Ang hermeneutics tubag sa paningkamot sa pag-angkon og responsabli nga pagsabot sa pulong sa Ginoo og tukmang pagpasabot niini ngadto sa ban. Usa kini ka sinsya nga again tun-an, apan kon pamlandungan pag-ayo, usa-usab kini ka proseso nga angayang sination. Kay dili lamang nato tun-an ang pulong sa Dios aron epektibo nato kining mapaambit sa uban og ikapasabot kanila. Ato sab kining puy-an diha sa bisan unsa natong kahimtang. Tinuod ang hermeneutics, sinsya sa biblikanhong kahulugan, apan ang kahulugan nga manaaunta sa atong kasinatian. Kay gimbot-an sa Dios nga dili lamang ang iyang pulong ang madunggan, ang kinabuhi usab sa mamumulong makit-an. Daghan sigurong andam unta mo dawat sa pulong sa Ginoo, apan wala nila kini makita sa kinabuhi niadtong nagpailang Kristiyano.